Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hum-hum ni Marua. Nagbarog siya sa duol sa bintana. Kinsa ka? Atubang nako. Atubang nako, sige na. Kung dili ka gustong labayon ti kaining hunting. Atubang nako. Inanay siyang matubang nako. Oh. Dili. Kalain sa imong naong. Nasunog ba ka na? Kinsa ka? O ganong niya ka sa sod sa filya? Panahon na nga magkasul kita, Marlon. Oh, nakaila ka na ako? O, sukad ka matao. Daan ako nakaila ka rin mo. Kung nahibaw ako sa tanang nahitabo sa imong kinabuhi. Unsa? Kung tinuod ka nakaila ka na ako, sultihi ko kung kinsa ang akong inahan. Ang tinuod mong inahan o ang nagsagop kanimo. Nahibaw ka nga. Sa ako ng kikayo. Dagan kong nahibawan si mong kinabuhi. Ang imong nailhan nga inahan, mao si Lorna Alfamara. Ha? Pero ang tinuod mong inahan, mao si Mona Lisa Alpamera. Unsa? Mona Lisa? Mona Lisa? Mao ka lang tinuod kang ngahan si mong inahan. Ang imong inahan nga namatay sa adlaw nga iya kang kipakatao. Kung mauna, gusto, kanang imong naong, misulti na ko si Manang Inday nga, oh, dili, ikaw ang misugo ni Manang Inday nga iilis ko sa anak ni Papa Manning nga mao si Maris unsa, ikaw dili ba? O, ako. O ganong imo maning gibuhat? Kana tungod kay nagkinahanglan kag kumplitong gilikhanan sa imong pagtakop, Marla. O gikinahanglan nga usa ka Alfamara ang ilhon mong kilikanan o apelyido nga dadon mo. Unsa? Naplano ng tanan. Hangtod ba ang kamatayon sa tinuod kong inahan? Naplano ninyo? Dili ang iyang kamatayon. Tungod kay ang iyang kamatayon bugna sa kinaya. Pero bisan mabuhi pa ang imong inahan, kinahanglan nga maatiman ka sa imong kilang kilikanan karon tungod ka. Tungod kay unsa? Tungod kay wa sa maayong pag-isip ang tinuod mong inahan. Unsa? Ug ikaw, kinsa ka man? Ako. Ako ang tinuod mong ama. Unsa? Naibaw ko nga dili ka makadawat yana sa dakong kasayo. Pero kinahanglan nga mahibaw ka na sa tinuod. Aron mo biya ka na nini Dapita. Uman ka na ako. Unsa? Ug asa pa ta paingon? Ha? Sa tinuod natong kalibutan, Marla. Sa? Nagpaabot na sila ka na to. Ikaw na lang ang kuwang, Marla. Unsa? Pero, Kalimti ang imong gilang ama. Hangpa ko nga maong matuod mong ama. dili. Oh, Dili ko mahimong biyaan si Papa Maning. Ug si Gabriel. Si Lolo Paulo. Si Elgin. Sila ang tinuod ka nagmahal nako. Sila ang akong pamilya. Ug dili ikaw nga kalit lang ang mitunga. Marla. Kung tinuod man nga ikaw ang akong amahan, pasayloan na lang ko. Pero dili mahimong ibaylo ko si Papa Maning nimo. Marla, gamay na lang ang panahon. Gihuwat na tanila. Lakaw na. Dili ko biyaan si Papa Maning. May mahitabo kaniya kung dili ka mauban ka na. Unsa? Mas luwas ang imong papamaning sa kamatayon kung layo ka kanila. Bisan si Gabriel, ang tiguang, ang imong higala nga si Elgin, luwas silang tanan kung mo palayo ka na kanila. Kung tinuod nga mahal mo sila, kinahanglan nga magpalayo kanila Marla, tungod kay dili kasama kanila. Lahi ka, espesyal ka. Pero pangitaon ko pa si Papa Maning. Naara siya sa villa. Og luwas ra siya uban sa tinuod diyang anak.
At imong ipasabot nga. Ako ang mikidnap sa gila mong amahan. Unsa? Aban kibuhat ko ka na. Aron magkahimamat sila og maayo si Maris. Ang tinuod niya nga na. Busa uban na nako karon tayo. Dili ko mo tuo. Unsa? Dili ko mo tuo ang imong ipanulti karon. Kinahanglan mo tuo ka kanako. Dili. Aron Pangitaon ko si Papa Maning. Dili ko mo tuo nimo. Dili ko mo tuo nimo. Marla na! Si Papa Maning karon. Karon mo tuo ka na ba nga luwas ra siya? Marla! Kinahanglan magkasulti mi. Ayaw. Sa? Kinahanglan mahanaw ka sa iyong kinabuhi, Marla. Aron mahimong normal ang iyong kinabuhi uban sa tinuod niya nga na. Ako ang imong amahan. Busa kita ang angay nga mag-uban. Marla! Niyari ko! O may kauban ko, Marla! May kauban ko! Mutanaw lang ko ni Papa. Pero di lang ko magpakita. Ha? Ako nang isaad nimo. Mulili lang ko nila. Ug dili ko magpakita. Sige. Marla! Kung mao ka ng imong gusto. Marla! Marla, may kauban ko! Kinahanglan magkaila-ila ka mo si Maris! Maris, nga nang mihunong ka man? Oh, mihila ka nga. Nagsiging tundo ng imong tutunan. Nahibaw ko, may problema ka sa tutunan. Pero ang tusaw na ka na. May mong tabangan ti ka na. Kinala magkahimamat o nakabuga akong anak na si Marla. Marla! Marla! Oh. Wah, siya din sa kwarto. Maris, ay, pagin. Dili may mong may baw ang likid na to. Nga, niyata si babaw. Hilom. Kuha na to si Marla. O magpalayo na tayo ng bilya. Ayaw ka malaka. Isaan ko niyo. Tabangan ka magkasulti kang balik. Si Maris tuod ka ng kauban ni Papa. Mao ka nang usa sa bihag nga biktimahon unta ni Maruwa. Karon, mutuo ka na magyud sa kong gisulti. Ano ang tinuod nga anak ni Papa mo mani. Busa tagi silang kagawasan kikan sa kakuyaw. Dali na, Marla. Upa na ka na ako. Dali na. Ayun ka si Marla. Anong nawaha mo siya din eh? Ayaw pagkila ka. Nahibaw ko. Gawa ka na si kauban ka ron. Gawa kay ginikanan, Maris. Musa, anhi ka na uban ako. Nahibaw ko dili utak kini ang mayong ang hustong panahon. Nga mahibaw ka sa tinuod. Pero kinalang sultihan ko lang ikaw. Nga ako ang matuod mong amahan. Nahibaw ko nga di ka magkatuo. Pero mao ka na akong gibuti. Karon nahibaw ko. Karon gikauban ko na ikaw sa mubo nga higayon. Ikaw sa doon ay may hunghung sa kong kasing-kasing huna-huna. Nga ikaw gid ang tinuod kong anak. Maris, anak. Ayaw ka handog sa umaabot. Kaya ni akong imong amahan. Ngayon mo ikaw pa. Uban siya mo igsuon nga si Marla. Ayaw ka ba? Magpatabang na ni Marla. Tumaulihan ka. Magpatabang na niya. Maris. Wala tayo oras, Marla. Ako ang imong Dali na. Pero kinahanglan mo ulian ka ng anak ni Papa Maning sa pagkaamang kay mugna lang ka na sa kahom ni Maruwa. Anaasim ang dugong ang pagkatampalan, Marla. Busa tampali ka na si Maris. tabangan bisbing suot. Gamahan ang mga pulong nga kinasing-kasing imong litikon, Marla. Ingon ka diya na kakamanan. Mamaayo ka sa imong pagkaamang. Maris! Bangin kong makasulti ko. Magkasulti ka na, Maris! Magkasulti ka na! Adios, di mo papapaning. Salamat! Magkasulti ka na! Adios. Maris! Salamat! Salamat nga magkasulti na
Marla. Murag, niras ng goal si Marla. Marla! Marla, hain ka! Dini ka lang, ha? Ako pagkitao na isuon mo. Marla! Ang baho ni Marla. Ingon sa ako nasimot. Marla, anak! Hain magyug ka! Marla! Ayaw na pagkila ka na. Mao kinang tinuod mong kinabuhi. Dili ang kinabuhi, uman tila naman eh. Pero asa magkita ni paingon? Doon na lang kita sa atong sakyanan. May laing sakyanan nga nakatago ining dapita. May lalaki sa gilid. Siya ang driver. Aniya, niya na gatong gipangita. Mamiya na kita, nining dapita. Marlang, mangandam ka sa pagkatupang mo sa tinuod mong kapanay. Marla! Marla, hain ka! Marla! Manji! Uy! Niya ka niya! Niya. Niya ako. Nibalik ako. Siyang kamatahon, uy. Di ka mausab. Ganong kalit kang nawa. Nanasanay. Taas ang istorya. Pero, unahon na to si Marla. Gusto kong makita si Marla. Ako naman to siyang gipagato siyang kwarto si Babaw. Wa siya dito. Uhain magkajay si Marla. Marla! Marla! Lo, kuniyari siya sa villa. May atubang ta siya na to. May tubag siya sa pagsangpid niya. Kay, ganyan ko nangita niya. Pero tinuod lagi nga kung isulti to nga rin sa kwarto si Marla ako ning giatod. Humani magkakitang bayon sa lalaki ilaw sa santol. May nakita siyang bayon sa lalaki ilawom sa santol. Umaw ka naman yun. Kinala makitaan siya. Tabagin ko pagkita ni Marla. Nagsuot-suot naman tag maayo ining kakahuyan. Asa magkita paingon ini? Sa dapitin, nagpaabot ang tinuod ng kaliwatan, Marla. Aniya na kita. Uy, karaang bahay ka nang naa sa unahan. May abli ang pultahan. May mga taong nanggawas. Sila ang tinuod mong kadugo, Marla. Sila ang mga maputing tambalan sama kanimo. Gikan karon, anhi ka na uban kanila. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.